di sa ato ang tulumanon gumikan kay nagpagkitabang in taon ning usa ka head of the family, usa siya ka anak 27 years old at taga Poblasyon, Carcar City. Diin ang iyang ipanawagan karon nga maabag-abagan in taon sila sa ilahang paghinahanglan para sa laboratory o medicine, padayon nga treatment sa iyang mama nga 61 anyos nga diagnose og chronic kidney doon na po secondary to heart failure, no? Unya, baguhay lang nakagawas di ay sa tambalanan ang iyahang mama o ang panginahanglan mao nga makontinue, matultol o mapainom sa tambal nga gikinahanglan labi na kay hambin kay problema sa iyang kidney. Sa atong sibianan karon padol sa microphone ang 27 anyos nga anak mo ni kini maguwag ang anak sa iyahang mga ginikanan nga taga poblasyon Karkar. Atong hinabion maayong hapon, paingon naman ang gabi kay kilom-kilom naman. Welcome diri sa DYHP. May hapon Ma'am Aida, first time dyan ako diri Ma'am. Paabot jud ko diri Ma'am kay kanang ilabi na di gayon nako kaya sa tinuod lang Ma'am, di nako kaya kay ako ra jud ang may trabaho, then ako mangod grade 11 pa. Nya ang pagsaka sa kidney ni mama Ma'am bag-o lang may nakaibaw tong pag-ospital na stage 5 na stage 5 na taon siya Ma'am. Then ang iyang kamot ug iyang tibok lawas Ma'am daot na jud kay siya Ma'am nga kulbaan ko Ma'am ba kay nagdaot na iyang kamo sana lang iyang tiil Ma'am kay giputlan siya Ma'am tungod kay na-diagnose na siya og diabetic Ma'am 2022. Wa siya kabantay ito Ma'am, natunok siya tamtax. Pito lang kaadlaw Ma'am, niitom na nga murag kahoy iyang tiil. So, isip anak Ma'am, giingnan ko sa doktor nga unsa man ipaputol nimo or di mo tinan ko ipaputol na lang para mo taas ang kinabuhi sa kong mama kay mapinangga kay nako kong mama Ma'am. Mo to pipila lang ka tuig Ma'am after 2 years last year. Na-diagnose na pud siya Ma'am kay nagsige siya diarrhea nga naluya siya di na siya kabarog dito na ibaw Ma'am nga na siya CKD, na siya tumor, na siya gallstone, na pa siya cyst Ma'am. Isip anak Ma'am wala ko masulti like hilak radyo ko Ma'am kay unsa man ako mabuhat luoy kay akong ginikanan luoy kay si mama. Unya pila lang ka bulan Ma'am, mulag 5 lang ka bulan na balik mi mao tong pag February Ma'am. Kay nang hubag na tibok lawas siya mamura siya mubuto. Tungod na sa iyang kahuot Ma'am ya. Ako galibog ko Ma'am kay unsaon ni nako nya matuog siya Ma'am maglingkod naman lang jud Ma'am. Nya magginawa iyang pagginawa kay so bisan so sa hospital ni or sa balay pa ninyo? Sa balay pa na siya Ma'am. Nagbalay pa na siya nya. Nagsirisiri ko kung unsaon ako Ma'am kay wala gid ko kwarta Ma'am ba nya. Lisod pud baya maglisod kog tawag og tabang Ma'am kay lagi kay bawo po ko ang ubang tawo napon na sila mga painahanglan nun pero nalimpad lang jud ko Ma'am ni adto lang jud ko sa ospital man among gipakita dito Ma'am to na stage 5 dere siya Ma'am gi-oxygen dayon sa taas kay nga level so admitted ayon. Admitted din ang siya tinuod mo nga pangalan Edje Almirino Edje Almirino. Yes Ma'am. Oo, so 27 27 ta Ma'am. so nasud sa ospital unya pila mo ka semana or buwan? Kuan mi Ma'am nisud mi og February 10 nagawas mi Ma'am og March 6 taas kaayo Ma'am. So mag-usa ka buwan pod. Mag-usa ka bulan mi Ma'am. Naluoy ko sa kong mama kay adlaw-adlaw gina-inject nya gigisi na iyang kamot Ma'am kay gitan-aw dito o gipangita iyang ugat kay para preparation para dialysis apan unsuccessful siya Ma'am kay iyang ugat wala mo ko-operate walay makita. Then butangan siya tubo sa buko-buko Ma'am. Kay iyang buko-buko mo hinungdan pod nga di siya kaginawa kay napuno siya sa tubig. Kay ang iyang kidney guba naman. So ang kanang kidney mo man na siya molimpyo sa dugo ug sa tubig apan nagmalfunction naman Ma'am. So naa pa dong siyang baga. So luoy kay pagkatanaw na kong mama Ma'am kanang nimbasog siya ang mata karon luya kayo. Biya lang gani ko karon niya kay lagi na nimpad kay ko diri sa DYHP kay di jud nako kaya Ma'am sa tinuod lang wala ko kay bawasa ko dagan nya napanat po siya laboratory Ma'am nya wala na ko insurance Ma'am hurot jud siya max out kay ang total bill na mo Ma'am kay 500,000 siya Ma'am. Sus Ginoo no, grabe pod. Sa to pa ang kabugat sa palas-ano no sa sitwasyon kay imong papa naapa man no? Naapa Ma'am pero lagi trabaho. Sa to pa ikaw as head of the family, asa man ka nagtrabaho? Nagtrabaho ko sa logistics Ma'am. 6 years na ko diya Ma'am. Wa jud ko ni biya kay tungod pod sa insurance namo mama origin akong gikuptan among insurance Ma'am. Bahala gamay-gamay Bahala sweldo. gamay akong sweldo Ma'am pero among insurance nakatabang siya dako Ma'am pero sa pagkakaroon Ma'am nga ikatulong admit nga klase ni Mama. Tinuod. Dito ni paduol na ko DSWD malasakitanan nga pwede na akong maduulan Ma'am kay asa man ko gibayad ato Ma'am di man jud mi pagawson Ma'am. Sige magdagdag. Sustilan. Oo. Mo tag-ingnan naman lami sa doktor nga iato lang sa igawas si mama mo pero heads up lang mi mubalik ug mubalik gayud ni iyang tubig sa baga.
Uy. magkutas ni siya. Then pa-laboratory, ikaduha mi pa-laboratory ma'am, grabe nagutang-utang na gud ko ma'am kay wala lagi ko ikabay kay root jud ang akong insurance ma'am. So, EJ, sa imo ang sitwasyon karon no nga nahog nga ikaw gud ni act as head of the family, of course kay ikaw may nangita. Unya, unsa ka bugat sa imuhang balatian nga di ka makasulti sa mga imong ginikanan, di sa ka makasulti sa imong manghod og As in, wala ka nang paita lagi ma'am gahapon ma'am, ni-request siya nga dong kantahe ko You Raise Me Up. Pero wa jud nako mahuman ang kanta ma'am kay luoy kay siya gahigda nga kana ganing payat siya nya inipabarog kay magkurog iyang tiil nya di nako pwede masulti nga ma kanang stage 5 na baya ka. Di nako masulti jud. Dili nako kaya ma'am nga maabot sa punto nga mawagtang siya di man ako hold ang kinabuhi sa tao. Di pod ko moingon nga Lord ayo jud siya kuha kay unfair pod sa iyang side. Ako kaya nga muli ko nga dong musta ka sa imong trabaho, dong maligo ko, dong hinti ko, like adlaw-adlaw mga tanan siya nako, dong musta man ka dong, ako'y tambal, ako ingon naarama nari tambal ma, kaon lang ma, yang kaon permi ma'am buntag tag 5 ra ka hungit. Taglima ra jud kang hit niya. Masyadong di naman ko kaklaro dong oy. Ko sige lang makay. Apil man gud ang mabasa diabetic anta. sa to pa imo pa yung amaman. Jud ko ma'am, jud ko bisan isa nga nitugan sa iya og unsa iyang gibati. Nya karon ma'am giingnan ko ato nga i-dialysis siya nang utana ko dok, prangkay ko dok unsa may proseso sa dialysis. Mao tong bangagan siya diri ma'am, duha ka buktubo ma'am. Murag di nako kaya jud magtan-aw murag kana ganing gusto ko matuog ma'am pero dili jud kaya sa kong buot nga makatuog ko kay magtanaw ko ni mama nga nagigda nga So pastilan pod no. daot na jud kay ma'am iyang hawak ma'am bukog na kay na ma'am iyang bukton luoy kay si mama ma'am ay luoy ka na nakita na ko ma'am ba nga nanibasog in town siya maayo nga ma-okay nga Oo. mga tao moingon ako dong laban na dong kaya ra nimo Oo. dong. So nganong i-request man kanya nga mukanta ana nga song iyan ang paborito or kahibaw siya nga maayo kag mukanta? Siya jud tigtudlo na ko ma'am. Maayo Bata mukanta pa jud imong ko. mama. So mas makaliwat kasi yung mama. Magpapa ma'am hinganta. Nagdako ko ma'am nga. Oh, so very Apil-apil ko talented. contest ma'am. Oo, Mo nang unsay ko ma'am mo appeal ko mag-video jud ko ma'am kay bisan to di siya kaklaro ma'am makapaminaw siya sa kung tingog muhilak man siya. Bago ay lang ko ni kanta ma'am nga naabot og 1K views kapin ma'am ni kanta kog awit kay inay. Murag sa kamingaw sa opisina ma'am nga tulo ra mi nagtrabaho ning ko ginahan ko mo kanta. Ako i-dedicate niya. Wa nasad na ko mao man ang kanta ma'am. Kay lang ay kanang adlaw-adlaw nadlo ko ma'am ba. Adlaw-adlaw nadlo ko. Oo. Adlaw-adlaw naglibog ko sa So ako'y palit nga tambal. tanan imong gi surrender nga to sa to labaw makagagahom. Yan at ko Lord. Kini kay gihatag man nimo sa ako kay balo ka o kay balo pud ko nga naay rason ang tanan. O maninimo gihatag kay wala lang ginahan lang ka naajid rason pero ihangad ko na lang ang tanan nimo. Oo. Lord. Wa jud ko laing katang panod kundi ikaw lamang. Oo. One way of sa pag-release no sa atong emotion ingon man sa ato ang pagmahal no sa mas imong gingon sa imong mama, sa imong mga ginikanan. Pwede nimo kantahon karon on air kay daghan ta nagpaminaw karon nga ato mga kaigsuonan. Basin pa no sa mga pamaagi mura na lang pabitaw og a song for a cause para sa imong mama. O pwede man siguro a cappella. No? Okay, mas maklaro pag nato bitaw. Labi na heartfelt nga pag-dedicate nga to sa imong mama. Okay ra ba, EJ? Okay naman O sa sige. katawan ako ma'am. O ikaw, unsa imong Ang iyang kantahon? paborito jud nga kantahon ma'am kay kana jung si Bakit by Imelda Papin. Adlaw-adlaw mo jud iyang gusto nga ipakanta. Magkuhan ko mama og lyrics okay ra? Oh, sige, oo. Kay mo jud na iyang paborito nga ipakanta sa ko ma'am. Oo, lyrics lang, a cappella Oo, lang ta. a cappella lang. Oo. So si EJ mga kasama, nagtrabaho rin siya sa usa ka logistic company pero yang sweldo di kayo inana kada ko apan sa ato ang nadungog niya kaganina nga complication nga sakit sa iyang mama. Luoy pod kayo iyahang sitwasyon. Katubitaw na masin ni siya ato miaging mga semana sa pag-assess o pag-evaluate ato siyang problema. Kita man ako no iyang sinseridad sa iyahang paningkamot nga makauban pa ang iyang inahan. Unya dako-dako nga panginahanglan daily sa mga tambal o iyang mga laboratory ug matod pa surrender sa mga gastuhon pero wa mo surrender sa panikay-sikay o pamangitag pamaagi nga yamot makakaplag pa adlaw-adlaw sa panginahanglan. EJ sige, EJ Almerino imuhang i-dedicate no sa imuhang mama. Go ahead. Ma kung naminaw man gani ka karon ma
Ako ning ikanta para sa imo ma'am kay mao jud imong paborito nga kanta ma. Simulat sa pool, mahal kita, nalalaman mo, walang wala sa loob ko, naiiwanan mo, buong akala ko'y hanggang wakas, bakit biglang nagbago, balat kayo lamang pala, naniwala naman ako, kung liligaya ka sa piling ng iba at kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ako kung kagustuhan mo sapat na ang minsay minahal mo ako. Minangga kay tika ma. Love you ma. So matoy awit no ni AJ Almerino, hilig sa mukanta o niya kung mamarayg ang iyang mama murag phone og pamarayg man na AJ no nga namoingon nga dong kantahi ko dong. So ikaw bisan sa siguro sa imong kakapoy. Wala ko'y tulog ma'am. Kanang nang laba ko niya mo tawag siya nako. Dahil tawag si Dudong. Dong kantahi ko dong be. Kanta dong be. Kanta jud ko ma'am. Balag ka po kayo. Hantod sa makatug siya. Makatug siya. Ayan ako mo stop na po. Okay, no? So, EJ, sa mga katuyuan karon o sa mo'y hangyo nimo sa ato mga suking tigpaminaw? Sa mga naminaw sa ako, karon first time na ako diri mga liyo po gayud ko ninyo. Adlaw jud ko ganina pa ko suportahan si ingon nga unta Lord, adunggo nimo nga akong pagampo Lord nga tabangan in taon ko Lord. Sa mga malumong kasing-kasing Lord kay kining tanan nga ako madawat Lord. Ipalit gayud din akong tambal Lord. Follow up check up na pud Lord og laboratories walang wala na jud ko Lord. Tabangi in taon ko Lord, tabangi in taon ko ninyong tanan kay buhaton ako ang tanan og magkinaunsa man. Uwan init akong gilakaw ato mga panahon na para lang jud kay mama. Mo nang na ako diri sa ang tubangan sa mga naminaw na ako unta dunggo ninyo akong pangaliyo po kay para ragayod ni tanan sa akong inahan nga nanimbasog pud nga ma-okay siya naningkamot siya nga ma-okay siya kay kita man niya nga iyang anak naningkamot pud di gayud na ako pwedeng pasagdan si mama ma'am buhaton gyud ako tanan. So God bless no AJ o nadungga na ka sa ato mga suking tigpaminaw mga Kayo, kasama sa inyuhang kirasing-kasing nga tabang karon walk-in donation manggali din sa atong Sibianan Capital Central Hotel Escardio Street Capital Site Dakbayan sa Sugbo o kun og galing sa to Ma'am Ken Sunday Carpis, salamat kayo. Walk-in donation o masig na siguro sa gawas gipaagi ni ka sa Ma'am Ken Galenia 250 pesos. Nahapit o salamat kayo sir. Sir naminaw karon Sir Sunday Carpis. Salamat kaayo 250 pesos. No bano nga nagpaminaw, nag-tune in karon sa ilahang mga sakyanan unya ni drop by o katong uban nga tuyo nga moanhi diri na apa diri si EJ karon. Maingon nato no ang gugma niya para sa iyang ginikanan, sa iyang mama atong nabati pinagi siyang sugilanon. Ako siyang gipasabot na ganina nga ginagmay-gagmay man tuod ang ato ang matigom gikan man sa ginagmay-gagmay nga kabubuton sa ato mga suking tigpaminaw pero kanang tanan out of generosity o out of kindness gud na no so makaingon ta bisag unsa man ka bugat o bisan unsa man ka krisis sa panahon pero kita nimo naari gid gapoy mo tabang Tinuod kayo ma'am. Kuno galing pinaka-dali no upaspas ninyo nga pagpaabot sa inyong tabang pilagi sa ton GCash i-flash karon diri sa ato ang screen 0918-554-2071 atong ang basahon diri inyong mga ipaabot o ganing ato matigom ato ang i-turnover ngadto sa atong bisita karon para sa ingon dunay mapalit nga tambal o pangandam no alang sa lain na pod nga laboratory sa iyahang mama Nanay Teresita Almerino 61 years old. Diagnose ni siya og chronic kidney disease napag secondary to heart failure. Lain pa nga GCash number under Aida Tampos makasama 0991 207 9880. Ato nga balikon ha 0918
0918-554-2071 o baka sa lain pa nga numero 0991-207-9880. So makaingon gyud ta nga unsa ka bugat no ang gipas-an kada adlaw gyud no sa atong bisita nga si EJ, pero mo na giingon nga ang gugma ni patigbabaw pagyud. Unya, God bless sa imong pagpaningkamot. Kami sad diri sa DYHP ug sa ato mga listeners lakip sa nagampo aron sa recovery sa imong mama. Unya, ako do galing mo na magali iyang sitwasyon no kanang kidney disease, pero hinaot nga dugang pang katuigan aron sa inyong pag-enjoy ug daghan pang mga kanta inyong makanta. Ma'am, kayo. Okay, 0918-554-2071. Unya, pag ang panihapon karon ni EJ sulbad na, no? Salamat Kita kayo, yung kagaganina yes, dito sa gawas nga nag-apod-apunta oo, og ma'am, kita na tabang kasi food ako, packs para oo, sa ma'am. atong mga PUJs, driver unya. Ato siyang gigahinan gid oy para di na lang siya Salamat kayo, problema taon, ma'am. Salamat asa kayo. sa panihapon karon. So, kita ni may gagmay Oo, lang, pero ma'am. ang kinasing-kasing nga pagtabang gihimo gina sa DYHP ug IFM, whether off cam, on cam, naagad kanunay mga kasama. Og labi na gid sa inyong tabang diha kamo nga nagpaminaw, daghan kayong salamat. Gumikan kay nagpadayon ang atong tulumanon, nagpadayon ang among pagpaabot o pagpalapan sa among serbisyo. Gumikan kay naasa da inyong pagsalig diha og inyong kinakasing-kasing nga tabang. Taliwa sa nagmahal karon nga presyo sa mga palaliton, gas, pero makaingon ko nga God is so amazing. Gumikan kay naagoy mga kahigayunan nga tabang no nga ato ang mapaambit sa kinahanglan. Okay, sa inyong tabang ha, 0918-554-2071 or 0991-207-9880. Sa katong Amazing Grace, unsa may stanza ato nga imuhang pinakaganahan sa song katong You Raise Me Up. Sorry, oo. Kanang yung chorus, ma'am. Sige ko no. Oo. You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. Wow, no? So, usa ka meaningful pod kay nga part sa maong song. Gumikan kay mo na taliwa sa pagka-down nga moment nga atong nasinati, pero natong labawng makagahom nga nagsapupo ka natong padayon nga ni pabaro 2387. Thank you. 150 pesos 0399 from Giana Zairil. Salamat kaayo ninyo diha Giana. 40 pesos 5757. 1,000 pesos 0488 for thank you. Sa lain pa nga numero 0991-207-9880. 15 pesos 8341. Daghan kayong salamat. 1,500 pesos. Salamat gikan sa 5133. Thank you kayo ninyo sir or ma'am. Sayod gyud tani EJ nga wata na kahimamat ani nila uban nato mga listeners through sa atong on-air program lang makadungog sa mga sugilanon, mga istorya, kalisdanan, kalampusan ug uban pa mga hagit ug kiunsa nato pagsurpass sa moong mga hagit. Dikan kay salamat sa inyong pag-abag ug dikan kay salamat no sa inyong kanunay nga pagsabot ug makarunayon nga tabang. Uy, ang ato ang mga sinakulo members di sa San Lorenzo Parish sa Tisa at 300 pesos. Salamat kayo ninyo ma'am Susan o mga kaubanan sa inyong buhat sa kaluoy kanunay ug sa inyong mga pag-ampo no alang sa atong DYHP family, IFM family ug sa atong mga bisita diri nga moanhi sa DYHP labi na katuig taong mga mahal sa kinabuhi nga no sa ilaha mga challenges labi na gid sa panglawas. 2389 100 pesos. 150 pesos 0805. Thank you. Gikan sa 7657 3,500 pesos. Salamat kaayo.
Alita sa lain pa nato nga numero 0991-207-9880 ha. Ato nga basahon pod ang mga nipaabot sa ilahang tabang diri. Ato balik ko na to GCash number nga ato gigamit karon under Aida Tampos ni alang sa inyohang sayon nga pagpaabot sa inyohang tabang. Ano nag-text diri? Yes, ato na dawat na nato Gianna Zairil katong kaganina. Thank you kayo ninyo ma'am. 0991-207-9880 or sa 0918-554-2071 under Aida Tampos. Basta ginagmay-gagmay nato nga digom karon sayod gud no ada kong ikatabang na sa pagpalit o mga tambal sa laboratory sus kaning pamasahe lang gali EJ di ba mo kantidad na gyud no pabalik-balik labi na kay karkar inyo Unya, kuan pa jud ma'am padol sa mic agakunon kaayo si mama pa jud ma'am kay di lagi daw siya kadaog siyang lawas. Grabe todo kayod kay may patabang ko sa akong igagaw nga kuno siya kay di pwede kuno iyang tutoy kay nay tumor. Di pwede ko anon iyang hawa kay bukog kanang nipis nagnipis siya ma'am ba. Oo. Ya di pwede ka po niyang buko-buko kay tupa to ang katong gibutang nga tubo ma'am. No, luoy kay magsudong ko sa akong inahan nga taon nga naning kamot pero needed man namo ang laboratory. Karon makaibaw po ni si update na pud siyang kalawasan. Sus mao gyud. So padayon lang nga pagampo pagpakalig-on no nya hugod sa pagsalig no sa atong labaw makagagahom kay usahay di ba gyud malikayan nga mabatigan nato no nga makapanghupaw. Oo, pero siglang pinagi sa atong pagsangpit sa labaw makagagahom maghatag natong kalig-on kadunay tuo ba ka na EJ? Kaayo ma'am. Kinitanan akong success ma'am nga nahitabo tungod kayo ni niya. Why pirmi adlaw-adlaw gabi ma'am. Lord, ikaw bahala nako Lord. Ako ra jud usa Lord, tabangi ko Lord. Tagay kog mga instrumento Lord, mga tao nga imo ipa abot sa ako Lord. Dako na kay na akong tabang Lord para ni mama Lord. So unsay nakabot nimo sa mga nahon ang naka-decide ka nga manhid jud ka sa DYHP? Nagdagan ang adlaw ma'am nga na-out nami nga naay tambal ipapalit 21 ka buok. Nga pay laboratory na anak ko. Lord, tagay kog sign. Kinsa pa man akong angay duulan. Karon ni chat akong amiga ma'am. Niya na siya, Jade, duol sa DYHP. Kay mutabang gayud na sila, daggan na kayo na silang tabangan. Ni anak ko nga, sige day, muadto ko ani ining rest day nako. Sumuto ni lupad ay ko diri ma'am nga nagbasa kay ko ato pag-abot sa tubangan ma'am. Basa kay ko. Ani ko ma'am alas 10 nya mo to natabi ko mo sa mga orasa pag na to mo to na nga ikog tabang nimo ug asa pa ko nga lugar makapangayo og tambal. Yes, nasa ni response. Na ni response na ni adto ko dito ma'am. So off air pagali to. No ma'am. Oo. At least nakadala kog tambal ma'am dito mo tini anak ko nga pabuton ko ni ang pizza di Sinoy Lord. Balikon gayud din ako Lord kay imo maning plano. Ikaw man ang nagbuot ani nga pabalikon ko mubalik gayud ko. So, no sa hinaot sa imong pagbalik karong hapuna, of course na dungog naman nato ang mga initials nga mga ni padangat na silang tabang, managingon nato dalaygon gid ang Dios na agyod. Oo. So 100 pesos sa ato ipadayon 3880 daghan kayong salamat. 500 pesos gikan sa 0417. Thank you. 300 pesos ikan sa 4468. 150 pesos, 7668, no? Dalaygon kaayo ang gihimo ni EJ, gumikan kay dilibiyatanan nga mga anak naa ang kasing-kasing sa pag-alagad sa ilang mga ginikanan. No, taliwa sa kabisi, taliwa sa daghan mga influence karon sa atong kalibutan, sa atong society, pero nagyapon no ang pagpangga. No, so hinaot nga padayon no nimo nga hatagag orasan ang imuhang ginikanan, labi na gid imong mama unya pagpakalig-on usab. 1566 100 pesos. Thank you. 200 pesos 1235. Salamat. 200 pesos ikan sa 3688. Dagan kayong salamat. 200 pesos or 50 pesos ikan sa 5631. 200 pesos ikan sa 6262. Haday ni padala og 1,000 pesos. Dagan kayong salamat sir or ma'am gikan sa 4604. Salamat. Go time account ending number 0479. Dagan kayong salamat sa 1,000 pesos ninyo sir or ma'am. Thank you. 500 pesos 8171 para sa imuha ipanawagan karon kasamang Aida. Thank you.
Daghang kay salamat ha sa mga nipaabot sa inyong tabang, no? Dako gyud kayo ning igsapayan para sa ato ang bisita karon. Thank you kaayo. Sa ato number 0918-554-2071. Thank you. Ato balikon ha, ato nga numero 0918-554-2071 or 0991-207-9880 mga kasama. At oras alas 6:17 na dugang pa sa ato pariguban sa DYHP Sumbunganan human sa mga pahinumdum. DYHP RMN Cebu, the official number 1. Radyo mo nationwide. So strong and long, my hair's gotta be so strong and long, strong and long. Bitin ang birit? Parang buhok na mahirap pahabain. Try all new Sunsilk Strong and Long with Biotin Strong Complex. Our best ever Sunsilk, made even better versus previous formulation, so your hair is with regular use. Sir, unsay ito pa yan eh? Kadyot lang bay, may sakit akong tiyan, may hapdos. Sir, nadunggan ako. Stomach pain meds ra ko nuna. Ayaw basta-basta tuo, tungod kay Kremil S-Nose inig magsakit ang tiyan, ug ning hapdos ni, basig hyperacidity na na, pag Kremil S tablet, the best brand for hyperacidity. Based on urban areas nationwide category tracking study by PSRC, September 2024 to August 2025. Kremil S knows best. Alagang Unilab yan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide simeticone is the generic name of Kremil S. If symptoms persist, consult your doctor. Hala, inig na ay hilanat ako ang anak. Lisod pa to marunong pait na tambal. Maayo na lang na ay Kidilets. Chewable paracetamol and candy flavors. Di ko mabala ka. Kay dali ray painom. United Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Ang likot-likot kembot bawat kibot. Mag-Charmy breathable panty liners every day for everywhere confidence. pH balance and may breathable back sheet pa. Iwas skin irritation. Kembot bawat kibot. Charmy. Charmy Breathable Panty Liners for everywhere confidence. Parinta sa ito panag-uban dinig hapon sa DYHP Sumbunganan. Mga kasama padayon taha sa ato ang pagpaabot sa ato ang numero atong balikon GCash number 0991-207-9880 or 0918-554-2071. Salamat kayo atong Sir Sandy, no, kato nga ni drop pa yung taon yun, ni drop aning 250 pesos. Salamat kayo ni mo diha, sir. Mayong gabi amping kanunay. 300 pesos gikan sa 0224, salamat. 100 pesos gikan sa 7479. 200 pesos 5279. 300 pesos 0211. Thank you. 50 pesos daghan kaayon salamat. Account ending number 1985. 50 pesos 1524. Thank you. 100 pesos 2313. 500 pesos go time ending number 6546. Daghan kayong salamat ninyo. 300 pesos 4959. May 200 pesos gikan sa 6851. Thank you kaayo ha. Salamat kaayo. Diri pa sa laing GCash number ato ang basaon sa 0991-207-9880. 50 pesos. Salamat gikan sa 6248. Sir Noel Alicaya sent 1,000 pesos kasamang Aida. Salamat kayo Sir Noel. Kumusta ka diha? Thank you kayo Sir Alicaya family. Sir Noel Alicaya, thank you. Sa imuhang tabang karong gabi una sir. 100 pesos, account ending number 0815. 100 pesos 2471. Salamat. 70 pesos 0885. Thank you.
50 pesos 8405. 1,000 pesos 2427. Thank you. 100 pesos ikan sa 7525. Ikan kayong salamat. 091855420071. Dugang pa 150 pesos from TM o Visitasyon, 150 pesos. Salamat kaayo. Sir, ma'am, thank you. 50 pesos 6322. 200 pesos 4894. 50 pesos ikan sa 4835. Salamat. Atong ipatalinghugan karon kining problema. Usa ka 27-year-old nga empleyado tuod sa ka logistics company apan sirisirin to pangitag pamaagi para sa iyang mama nga diagnose na dunay chronic kidney disease nga dinapoy heart failure. Panginahanglan ini karon nga nakatag o gatabang para pagpamalit no sa tambal nga kinahanglan ini mga kasama para sa lain na pod nga laboratory para sa iyahang mama. So, sa pagkakaroon, so far, no, sa ato nga numero 0918-554-2071 o sa 0991-207-9880. Padayon mo ha nga pagpadala sa inyong tabang samtang naapa diri no si EJ. O yawat na lang no sa iyahang pagbalik karon dito sa Karkar. Usa ka good news labaw sa tanan, matubag ng mga tambal nga panginahanglan bisag dili man tuod cover sa usa ka buwan pero ko na kay ning butang no. Karon nga panahon na ang usa ka libo ka pesos lisod kayo pangitaon EJ. Kuan ma'am, 21 good kay na iyang tambal ma'am every day. So sa 21 pila man ka buok ang pila ka ang kantidad ana? Pagkapariya lagi ma'am kay sud lang sa tulo ka adlaw ma'am 4,000 na ma'am. Uy, asa man ko ana ma'am mo nang sumahi kung mahimo na ko ma'am di jud ko musulti ni mama. Kanang ako ra jud mangitag paagi ma'am. Magsirisiri kog pangita kay tuo ko nga naa jud si God. Nara jud ang Ginoo nga nagsubaybay nako. Wa gid ko niya biyahe ma'am. Sus mao gid na. Dugang pa 100 pesos 6842. Nya 100 pesos 4194. Salamat kaayo ninyo. So kaning 300 pesos 6860 marag ato na rin nabasa. Salamat. Ato oras alas 6:25 na sa kagabion so far sa ato natigom diri sa atong DYHP Sambunganan pinagi sa atong GCash EJ. God is good. Gumikan kay nakatigom na ta diri karon og 14,357. So 14,357 dala ni sa 250 pesos nga walk-in donation diri sa atong CBA. Na diri 14,000 pesos kapin. Usay mensahe nimo sa atong tanang tigpaminaw sa tanang mga nitabang labi na kay napo ang atong oras. Sa tanang mga nitabang walay gayoy no words can explain jud ma'am sa akong kalipay karon ma'am. Dako na kay na para sa laboratory ni mama ma'am nasad sa iyang tambal ma'am nga sud lang sa 4 ka adlaw out tulo ka adlaw 4,000 na gamit na do dili man tuod siya kuan sa kabula at least makapalit ko ma'am di jud pwede nga maiskipan og tambal ni mama kay nakita pud nako na nimbasog pud tinta akong inan nga magpakaayo siya. So karon sa imong mama unsa may imong mensahe karon nga dako sa ding 14,000. Ma kay ba kung nakadungog ka karon ayog luya-luya ha. Laban ta ma ha. God is good kaayo ma'am. Pasalamaton kaayo ko ma sa mga grasya nga akong nadawat karong adlaw ma'am. Sa mga nitabang karon nato ma ayog loy buhaton ko gayud ang tanan ma magginaon sa man kay pinangga tika. I love you kay ma. Serbisyo publiko gikan sa muknukan. Sa kanunay DYHP number 1. Kani ato o karon DYHP lagi haron. Yan kay salamat mga suki tigpaminaw sa kanunay mga higayon no nga manawagan ta on air daghan kayong salamat
ug ato lang na pong namamatud-an. Lain na usab nga kahigayunan nga kita nakatabang sa atong isig kaingon labi na sa mga moment nga naa sila sa pinakalisod sa ilang mga sitwasyon apan DYHP nga nahimong instrumento, IFM nga nahimong instrumento, inuman ato ang mga sukit paminaw kamo diha mo ay rason nganong padayon nga nalimbasog, kamo sa diha mo ay rason nganong padayon nga nagmalaumon ato mga kaigsunan nga bisan naman sa ilang kalisdanan naa gihapoy Ginoo. Nay mga tawo nga willing gihapon nga mo paabot sa ilang kinasing-kasing nga tabang. Daghan kayong salamat. Di mga paabot pa Tita Gumera Medina 100 pesos for diya sa Karkar. Salamat kaayo for EJ. Salamat kaayo ninyo diya sir ma'am. Thank you. Mga kasama, ang ato oras napupus na unya importante kaayo ha adto proteksyon kontra sa paak sa lamok. Natural nga ingredients ni ini makasiguro kaluwas epektibo ang proteksyon alang sa tibuok pamilya. EXL all-in-one skincare oil, massage oil na og ingon man pagpanalipod pa kontra dengue. Mapalit na si mabuti ka duol kaninyo mo order sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada. Samtang sa atong pagpangapi atong siguraduhon ang kape nga naghatag kanatog nutrients, naghatag kanatog energy, ingon man kabaskog sa panglawas. EXL Coffee Mix 17-in-1 sa mga sangkap ganaan ni ini mga kasama makasigurado ka nga makabaton tag healthy nga panglawas nga maimportante kanunay ato ang batonan gyud. Healthy nga panglawas mga kasama og ang ato ang energy. Why luya-luya? Ups and downs sa kanunay gihapon sa mga hagits kinabuhi. EXL Coffee Mix 17-in-1 order na sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada. Ato sad nga ipahibaw ang ato unang winner sa DYHP Answer to Win promo. Unya may gabi diya sa Larina Mambaling ba na? Kasamang K. Susmenia, God is good, God is so amazing. Amen. Naminaw di ka diha kasamang K. K. Susmenia and Susmenia family. O sa mga naminaw na to diha. Diya sa Mambaling mayong gabi ninyong tanan. DYHP Answer to Win promo. Congratulations atong winner 200 pesos. Naka-like, naka-follow, naka-share. Naka-like sa DYHP rin sa Facebook page o sa Facebook page Attorney Rufil Fernandez Banyok. Congratulations, 200 pesos GCash. Sa iyahang tubag nga si Bus. Si Bus. Ang pangutana kay unsa matong lain nga transportation no nga pinagi di sa kadagatan magbiyahe Mandawi and Lapu-Lapu and vice versa. Tubag si Bus. Congratulations Imelda Cabal Quinto. I-message lang ang imuhang GCash number. Pilagi sa pag-message ni Ana sa DYH Permanent sa Facebook page. Pag imong tinuod nga pangalan. Ato partner sa Master Control kasamang Mr. Homicilio, DYHP Digital kasamang Nemo James Canyones, Gerald Albios, Site Chieftech, Robel Boyser, Alan Taladoa, Oliver Ates, Jerome Yap. Happy birthday or mayang pagpaminaw. Papa Rick Bintoy family og tanang naminaw di sa Dungguan Basak Mandawi City. Good evening, mayang pagpaminaw og ni Sir Jess Borja. Good evening. Nangunay sa Tony Rufil sa pag-apod-apod ka ganina sa tong food packs. Yes. Tinuod bago lang nauhuman. Shout out Mabog Pilar Camotes, Cebu. Salamat maing gabi. Ang atong oras napupos na. Ato partner sa Master Control. Human naman di ito kini si Radio Man, Aida de la Cruz Tampos. Unya kanila una kay importante kay ning gitunol diri panawagan sa si Trasco taxi driver. Body number 3964 kuno gali nagpaminaw pa man ka karon sir ni sakay mga launa agikan sa Mivesa Lahug nahibili ang laptop nga dunay gisud sa bag nga black color adunay sulod nga importante kay mga document
palihog lang sa pag-coordinate din sa DYHP or tawag lang sa 0998-997-2778 o baka pwede nimo i-turn over din sa DYHP na naog imong pasahero sa SM City. Palihog turn over sa Mibisa Lobby Guard or sa DYHP lang. Doon ay ihatag nga pahalipay. Kini si Radio Man De La Cruz Tampo, salamat sa iyong pagpaminaw mga asoy ni Kuya Guliat. Musunod na. YHP RMN Cebu, the official number 1. Radyo mo nationwide. Ito ang DYHP